Bible nga ang Bible nga atong isdutan karong taknaaw gitungod sa kinabuhi ni Samson ug Delilah. Og mabasa nato ang kinatibuk-an nga istorya di kinabuhi ni Samson diha sa balaang kasulatan nga makita sa mga Grupong Kapitulo 13, 14, 15 hangtod sa Kapitulo 16. Og kay taas man kaayo ni ato kaming pambuon ug ato kining sugdan sa pagsaysay tama nini. Ibalaw ba kamo ug kinsa ang tawo nga labing usgan nga nabuhi sukad siya usa ka may paghukom nga gingandan og Samson ang labing usgan nga tawo. Siya bayuhin nagatag og kusog ngadto kang Samson usa ka anghel ang nagsaad sa ilahan ni Samson nga siya makabatol og anak nga usa ka lalaki. Og niingon ang anghel ngadto sa ilahan. Ang iyang anak ako'y mahimong pangulo sa pagluwas sa mga Israelita gikan sa mga Kristiyanon ug kinahanglan gayod nga mahimo siya si Samson ug tulo ka mga saad sa langitong amahan yabay him. Una, dili gayod siya moinom og limnon nga makahubog. Ikaduha, dili siya mohikap sa mga patay nga butang ug ang ikatulo, dili gayud siya magputol sa iyang mga buhok ug himo sa langitong amahan nga bilhin si Samson nga kusgan kayo. Gayo sa kay gayon si Samson niadto sa mga Filistihanon ug nakapatay siya ug usa ka dakong leon. Pinagi lamang sa iyang kusganon nga mga kamot ug nakapatay usab siya ug ginatusan ka mga dautan nga Filistihanon. So lahi, Samson nahigugma sa usa ka babaye nga gingandan og Delilah. Ug si Delilah usa diay ka espiya gisugo si Delilah sa mga Filistihanon ug ang mga pangulo sa mga Filistihanon misaad ngadto kang Delilah nga ang matag usa kanila mohatag ug usa ka libo ug usa ka gatos nga salapi. Kung si Delilah mutuk-an kanila nganong si Samson kusgan kayo busa si Delilah sige o pumatana ng Samson nganong kusgan kayo siya. Kung unsay nakapahimo niya kusgan apan sa katapusan si Samson itukan gayod ka Delilah. Matod pa Samson nakuhok wala gayod na tumihan sukad sa pagkataw nakong pagkataw tungod kay ako usa ka opisyal kalagad sa langitong amahan nga Elohim nga gitawag og Nazario ug kung ang akong buhok kupihan mawadan ako sa akong puso ug samtang natulog si Samson Delilah gitawag og usa ka tawo para kupihan si Samson. Og sa nagigmata si Samson nawala kaniya ang iyang kusog. Ang mga Filistihanon nagdakop kaniya ug gihimo siyang ulipon. Gani ang nila nadakpan si Samson gilugit nila ang iyang mata. Ilang gibalog sa bilangguan ug gipatrabaho nga tiguyod sa bukat nga galingan nga bato. Ug ilang gipagawas si Samson sa bilangguan aron siya himuon nga katawanan apan ang buhok ni Samson nakatupok na pod. Si Samson nihangyo sa labang makagdahon. Nga magaling, tagaan siya og kalig-on sa katapusang higayon ug nihangyo siya nga tutulan sa duha ka ligi nga nagdala og lig-on sa tinukod. Si Samson wala nituman sa iyang masaad apan ang ganitong amahan nga bilhin nituman sa iyang masaad. Makadto ang akong story sa pinakatusgang tawo sa tibok kalibutan. Salamat sa paminaw sa maayong adlaw kadto mayong gabi kanang tanan.